Multi-agency task force umulon sa Mandawi City aron pagpuhag sa iligal nga mga binuhatan ug mga operasyon diha sa Dakbayan. Gipirmahan na ni Mandawi City Mayor Junkie Uwano ang executive order sa pag-umol ug multi-agency task force alang kini sa mas hiniusang kampanya batok sa mga organized criminal operations sa Dakbayan. Matud sa mayor, gitumong kini aron mapungan ug masanta ang mga posibleng scam hubs, illegal drug operations, gambling operations, cyber sex activities ug uban pa. Usa kining maong order sa nahisgutan sa mga tigom sa mayor tali sa mga law enforcement agencies. Langkuban kini sa mga law enforcement agencies lakip na ang PNP, NBI, BFP ug DILG. Gimando ang pag-coordinate sa mga paningkamot ug paghingusog sa monitoring para masumpo kung adunay naghimo og illegal nga binuhatan sa syudad. PNP, of course with NBI, anti-cybercrime, and then nasa ko ilaing EO with assessor, PPLO, duhat to siya. Pero lahi-lahi man sila og kanang function ba. Wala na to giusatan na